dito sa iglesia. Tapos anang iyahang pito ka mga minutos, mga kaigsunan sa iyang pagdepensa, dili tinuod na kaway sa Dios. Magutana na usab ang iyahang kapang ang Seventh-day Adventist nga pinaagi ni Brother Porfirio Sambilad, 7 ka minutos, nga pangutan-on siya nga nganong dili tinuod, nganong maning nga ay mong ipamatuod nga matuod ang pandi man tinuod. So ato natangan mahigala karon 7 ka minutos na makaigsunan din. Human ana ribatan na dayon mga igala atong iuna paghatag og ribat si Brother Efren Yap de la Peña sa 4 ka mga minutos. Dayon upat dayon ka mo ang ulahi nga maghatag og ribatal si Brother Porfirio Sambilad nga mao ang Seventh-day Adventist. So karon ilang barugan mga igala sumala sa pulong sa balaang kasulatan nga maong Biblia nga kining kilay pamahayag dinhi sa atong radio station sa 88.1 o mahimo ni igsoon aton ni Prastat Pag-ayo nga dito na gini sa alas 3 sa hapon aron nga maayo gyud pagkamutang mga igala. So karon atong ihatag ang panahon mga igala sa Brother Porfirio Sambilad ang afirmatibo sa pagpamahayag nga ang Santo Papa nga gitudlo sa Iglesia Apostolika Katolika Romana kini usa ka kaaway sa Dios. Ya pabatunan nato ihatag kaniyang panahon sa 7 ka mga minutos. Imo na Brother Porfirio Sambilad. Praise the Lord, hallelujah. Kami kanang tanan, so akong pamatudan diri sa Biblia nga ang Santa Iglesia Katolika Romana kalaban ng Diyos. So, sabi ang pinagsabang ako kabing malaan naman, salamat ng kayunan karon kagabiyon, kamagatag na mo pagyagyag sa kamaturan, salamat pa din ikaw ay mahimaya, pagpadayag sa kamaturan, salamat pa din ikaw ang mag-giya ka na mo, hatag ka. Salamat sa Jesus. Amen and amen. Praise the Lord. Hallelujah. Nga naman ng pabarog ko nga ang Santa Iglesia Katolika Romana kalaban ng Diyos. Unang bersikulo na akong iyagyag dulis kanginan nga wala nagtumag balaod kalaban ng Diyos. Matod pa sa Juan 15 bersikulo 14 una na akong bersikulo. Nagingon ang kasulatan, kamo akong higala kung tumano ninyo akong sugo. Once nga ang bisan dili sa Iglesia Katolika Romana, tanang pundok, kung wala nagtuman sa sugo sa Diyos, dili jud prince of God. You are enemy of God. Ikaduha na akong versikulo Ikson, Juan 14, versikulo 15, unsay gingon dito. Sa Juan 14, versikulo 15, if you love me, keep my commandments. Kung naikugma kamo kanako, tumanan niyo ang sugo. So, ang Iglesia Katolika Romana, wa naikugma, matawag na enemy of God. Ikatulo na kong versikulo Ikson, atong mabasa sa Roma 8, versikulo 7, kung namoy Biblia kwa, atong tunan ang pulong sa Diyos. Nag-ingon ang pulong sa Diyos, ang nagkinabuhi sa unodnon o karnal, kalaban ng Diyos. Nga naman, na karnal man ang Santo Papa, kay di man siya mutuman sa sugo sa Diyos. So, ikapat ang versikulo Ikson. So, ikatulo pa dahil Ikson. So, sa versikulo? Roma 8, versikulo 7, namoy Biblia kwa tuntunan ang pulong sa Ginoo. Ato iyagyag ang kamaturan, aron mulutaw ang kaluwasan, kaya ngayon sila wala nila igugma ang kamaturan nga makaluwas unta kanila. Ikaduhang Tesalonika 2, versikulo 10. Atong balikan og basa Ikson sa 8 versikulo Roma 8 versikulo 7 Ikson. Aron yun kaingon mo nga siguro nga mingon nga mao ba na ang mabasa diya sa Roma 8 City, Brother Porfirio Sambilad? Yes. Sa 8 versikulo 7. Matod pas pulong sa Ginoo, kung amoy Biblia, atong tunan aron makadungog ang laminaw sa iri o maka-study sa gasulti bakos kamaturan.
Busa ang tao kaaway sa Diyos, kun magulana siya kanunay sa mga butang tawhanon, karnal. Kay dili man siya mutuman sa sugo sa Diyos, dili gayud siya makatuman niini. So, klaro kayo nga ang kaaway Diyos Ginoo katong wala mutuman sa sugo sa Diyos. Munang ang Santo Papa kay wala man siya mutuman sa sugo sa Diyos, pag-ingon sa Diyos ayaw kulit og laran, katitsing po siya kulit og laran. Pag-ingon sa Ginoo ayaw pagtrabaho sa adlaw Sabado, iya pong gititsingan ang katawhan niya sa pagtrabaho sa adlaw Sabado. 100% kaaway gyud ang Santo Papa sa Diyos. Ikson, namoy Biblia ko, sa 10 Commandment akong pamatud-an nga ang Santo Papa nakalapas sa balaod. Sa 10 Commandments, ikson, namoy Biblia ko, atong basahon ang 10 Commandment. Matod pa sa 10 Commandment 5, versikulo 7, Deuteronomy ikson, namoy Biblia ko, atong tunan. Unang sala sa Santo Papa mo ni siya. Simbang Diyos siya lamang ang alagari. Parutana, nangalagad sila ni Maria, pag-ingon, simbahan Diyos siya lamang natod pa ni Kristo sa Mateo 4, versikulo 10 ikson, simbang Diyos siya lamang ang alagari. Na kung malagad kang Maria, nakalapas kas balaod. Matod pa, siya lamang. Serve alone, matod pa sa Mateo 6:24 ikson. Kung mangalagad tan San Vicente, mangalagad Santa Veronica, Santa, unsa pa ng mga santa diya, Santa Catalina, dakot ng sala, nakalapas tas balaod, kay siya lamang ang alagari. Mateo 6:24, di pwede, cannot be, mangalagad ang usa ka tawo sa duha ka agaron. Duha iyang master o duha iyang employer, kung mga tutas gawat, usara yun atong agaron. Mao Japon sa diya, sa simbahan usara atong tawgon alagaron. Unang number 1 nga sala sa Santo Papa kay gitudloan niya sayop bakak nga pagtudlo, nangalagad silang Maria, nangalagad San Vicente akong amahan. Nagpista og larawan atod pas Ginoo siya lamang, serve alone. Ikaduhang paglapas sa Santo Papa, gituis niya ang kamaturan. Once nga tuisun nimo ang kamaturan, you are enemy of God. Nagwali siya sa kagulingon niyang pulong o iyang gikawat ang pulong sa Diyos, gipulihan ng pulong sa tao. Unsa man ang gingon nga kalaban ng Diyos kung magwali ang propita, magwali sa kagulingon ng pulong 23:30 Jeremiah 8. Naboy Biblia kwa haron ta makakaton what is the Bible says. Haron ta makakuan og kaalam gikan sa Diyos. Ang matod pa sa 29, Jeremiah 29, ang akong isulti sama sa kalayo, martilyo, na mudugmok sa mga bato, kontra ko ang mga propita nagputo silang kaugalingon nga pulo. O ilang gisangyaw sa akong gisulti. Kontra ko usab ang propita na nagpato sa ilang kaugalingon pulong o ningon sila gikan ni Ginoo, pangikan diya sa tao. So, duwang sala sa Santo Papa. 3 minutes left. 3 minutes. Ang ikaduwang sala sa Santo Papa, itson. Ikaduwang sugo, dili ka magkulit og larawan. Munang gingon sa buhat, gituis ni sa Santo Papa, di pakulit ang tao og larawan. Di ba na blaspheme pasipala sa Diyos? Di ba nakalapas ang Santo Papa, matod pa sin San Pablo, ang naglapas sa balaod, dili makasulod. Kanat enter the kingdom of God. Asa na magbasa, Brother Porfirio Sambilat, unang Korinto 6, versikulo 10. Ang naglakas balaod, dili makasulod sa gingarian sa Diyos, sa tupat, kaaway gyud kay nagwali siya sa kagulingong pulong. Pag-ingos Ginoo, ayaw pagkulit ug larawan, gitudluan niyang katawan pagpakulit, di ba na sarili niyang pulong. Matod pa ni Kristo, balanon mo sila sa kamaturan, kaya ang imong pulong amahan kamaturan man. So, gipalit at Santo Papa, kay nagtuis sa kamaturan, kitawag na dili Diyos nung dautan. Dautan ang Santo Papa, kay nagtuis siya sa kamaturan. Roma 1, versikulo 18, kung namoy Biblia kwa, siya nagsanta sa kamaturan, kung isanta niya Panginoon sa Ginoo, ayaw pagkulit og larawan, gibalit at sa Santo Papa, gipakulit akong amahan og larawan.
ang gidalas mga katsila. So, nakalimbong, matod pa, gipadayag. Roma 1, versikulo 18 na mo'y Biblia ko. Gipadayag gikan sa langit kapungot sa Diyos, batok sa pagkadili Diyos nun, pagkadutan sa tao, kan sa mangilad. Pag kinabuhi, nagsanta sa kamaturan, ang kamaturan, dili ka magkulit ug naran. Gibalit ad sa Santo Papa, na daya ang Pilipinas, gikan sa Santo Papa, punta sa Espanya, ug ang Espanya gatudlog bakak dinis Pilipinas. Munang nakasala ang akong amahan, tanang nagkulit ug naran nakasala. Ikatulong nga sala sa Santo Papa, paglapas. Dili nyo pasipalaan ang ngalan sa Ginoo, nagpasipala po siya kay nagpatawag po siya amahan, matod pa ni Kristo. Ayaw mo tawag og laing amahan, Mateo 23, versikulo 8 ngadto 9. Nagpatawag po siya amahan igsoon. Di ba na blasphemous, matod pa sa 2 Roma 2, versikulo 20 a 23. Nangangkon ka, nanghambog ka, nagsunod ka, balaod sa Ginoo, pasipalaan ba nimo ang Diyos pinagi sa paglapas? Kung napason ni Brother Porfirio Sambilan ang balaod, nakalapas ko, nagpasipala ko sa Ginoo, iyak kong kanabang ipakaulawan ako ang Diyos. Ikaupat na sugo na gilapas sa Santo Papa igsoon. Dili ka magtrabaho sa adlaw Sabado. Kung magtrabaho ka sa adlaw Sabado, Exodus 31, patyon sa Ginoo, kasabutan nga walay pagkausap. Everlasting kasabutan. Agreement sa tawag sa Diyos. Exodus 31, versikulo 14 nga 17, agreement matupad ang nadunggan ako siya, ibungkag ang balaod. Apan niyon siya, patyon ang trabaho sa adlaw Sabado. Muna iwalin ako sa kadalanan, aron na may tsun, dili mailad, gibalit at sa Santo Papa ang tulong pagkabaon niya ang tao sa adlaw Sabado. Hadlok, maluwas ang tao. Gusto niya mamatay ang mga membro. Wa say kaluoy siya mga membro mga matay. Kay naingon ang kasulatan, the Lord is not a liar. Tito 1, versikulo 2, igsoon. Ang Diyos dili bakakon, ang Diyos dili tao, busa dili siya mamakat. Numero 23, versikulo 1 minute. Salamat nga ikaw pat gatuis. Kay naingon ang pulong sa Ginoo sa buhat 13 years ang nagtuis sa kamaturan. Matud pa anak sa yawa. Salamat sa Ginoo nga di natatawag anak sa yawa kung maginulsol ang Santo Papa kay nakasala siya upat na kadagkong sala sa 10 commandment. Yang gisupak kung supak kas 10 commandment, you are enemy of God. Dili siya mutuman sa sugo sa Diyos, siya kalaban ng Diyos. 31 atong basahon igsoon. Haron mapadayag ang kamaturan, dili patabaon sa Diyos ang katawan sa Sabado. Kay patyo niya, alam ko, dili pa niya patyo nun, inibalik ni Kristo, adto mating kagol. Kalaro, adto sa ito. Mubo rin din. City Brad, ulang pa dyan. Okay, natapos mga higala, mga kaigsuonan ang pagmamahayag sa atong igsuon nga ikan sa Iglesia Seventh-day Adventist. Ito ka mga minutos nga iyang ipamatud-an nga ang Santo Papa nga itudlo niya sa pagpadong Roma kini kalaban o kaaway sa Dios. Sa dining higayon na. Dining higayon na ato na sa ihatag ang panahon alang sa interpellation pangutan-on si Brother Porfirio sa iyahang kaatbang nga mao si igsoon Efren Yap de la Piña mga gala ang CFD sa Catholic aron sa pagdepensa sa pamahayag ni Porfirio Sambilan. Imong panahon, Brother Edgar, Efren Yap de la Piña sa mga pangutana. Ikan ni sa Cebu mga igala. Okay, dagang salamat Evangelist Isday Brad Rodeo sa atong moderator karon niya atong pinanggan nga atbang former Bible Baptist na Isday si Porfirio Tanhay City Negros Oriental. Una pangutana Brad Porfirio, ako magisuwat ang imong mga affirmative speech nga matud pa nimo ang Santo Papa kaaway sa Dios. Kining imong gipabaraw
literal bagyo nga sulat ni sa balaang kasulatan o imorang gi personal interpretation. Tabaga. Sa nadungog din mo nga, ibasa na akong mga bersikulo, klaro kayo 100%, basta maglapas, kalaban. Ang pangutanan na ko, Brad Porperio, answer sa responsive Mr. Moderator kay. Ang pangutanan ko, kaning tema nga itong kasabutan impronto ng tapika, dirigi sa sisinan sa 88.1 Radyo Rosada sa Tanay City, Negros Oriental, nga ang sa tubapa, kaaway sa Diyos kay nagtuis sa kamaturan. Kini, imo bang haomra sa matag bersikulo nga imong gibensyon? Aron ang sa tubapa, kaaway sa Diyos? O wag kay mabasa litra por litra sa Biblia? Tumaga, Brad Porperio. Sa 10 commandments sa upat na kung nahuman, klaro 100% naglapas sa bala. So kung maglapas ang tao balaod, kunta Diyos din. Patyon ang taon, patyon si bisang kinsa nga naglapas balaod, Hosea 1 versikulo 5. No, kung patyon man, friends ba, kalaban yun. Kay patyon ko magtrabaho sa adlong Sabado. Matawag ba nag-friends? You are my friends kung tumano ninyo akong suko. Na kung supa ka, kamo akong higala, Juan 15 versikulo 14. Juan 15 versikulo 14, niingon, kamo akong higala kung tumanon ninyo akong sugo. Na kung supa ka sa sugo sa Diyos, you are enemy. Dili lang sa Papa. Tanan, bisang pag-70 Adventist. So, pangutana. Maklaro ang imong tubag, Brad Porperio, nga masabot sa gyud ay nga ang imong proposisyon o tema. Walay mabasa sa Biblia. Wala no, kay imo man gi-qualify gi-explikara sa Biblia. Tinuna dili. Pag-ingon sa Jeremiah 20:30 ang nagwalis kagulingon niyang pulong kalaban ng Diyos. So kay kawarin mo sa kagulingon ng pulong paingos gino, ayaw pagkulit og larawan, iyang kagulingon pulong gituis, nagpakulito ng putag larawan, di ba na pulong sa tao? Basta magwalay ang tao, mapastor kag magpari, magwalay siyang kagalingon ng pulo, matudpas sa Jeremiah 23 versikulo 30 to 33, kalaban ng Diyos, against God. Ang akong pangutana, dancer sa responsive, akong pangutana, simple kayo. Karon kay kalaban man sa Diyos kung magtuis, kamaturang opinion ra. Karon wa man daes Biblia ang imong gipahayag nga tema. Wa mas Biblia ang tema. Sa to pa, ikaw may nagtuis sa kamaturan. Ang kuno nimo karon nga ikaw may nagtuis sa kamaturan. Dili ang sa tubapa, tubag pangutana. Nakadungog ba sa pulong sa Ginoo? Matud pa sa buhat 13 versikulo 10. Nag-ingon dito. Ang nagtuis sa kamaturan, anak sa yawa. Ang anak sa yawa, kalaban yun sa Ginoo. Gituis man niya ang pulong, ayaw pagkulit. Gituis niya pakulito ng tao. Pag iyos Ginoo pahulay sa adlaw Sabado, gituis pug Domingo, di ba na anak sa yawa? Ang anak sa yawa, kunta yun sa Ginoo. Giling, kanang buhat 13, 9 katos 10. Nasulat bang sa tubapa de versikulo tungkas tinao? Sobra pa kay. Di ba nasulat bang word sa tubapa o wala? Bumasa kag sumagot. Dili ang pangutana, Mr. Monitor patubag. Sa buhat 13 10, nasulat bang word sa tubapa ay pamaka tungkas tinao? Nawala. Ang buhat 13 na i-word sa tubapa dia. Gituis man niya ang pulo. Dili ang pangutana, simple. Isa pagdili ka sa tupapa, pastor ka. Tanan. Kung wala ko pangutana. Ka sa tupapa na gatuis. Basta imong balhinon ang pulong tuison. Ang kamaturan kay ang pulong sa Diyos kamaturan. Juan 17:17. Balanon mo sila sa kamaturan. Kay ang imong pulong amahan kamaturan. Tuison na tao, you are enemy. Ang ako pangutana, debate ni dili ni wali. Pangutana, sa buhat resides imong litok, gi-mention. Tugas sinuod, nasulat ang word sa tubapa o wa masulat? Simple ikaw kayo sa tupapa. Di ba, nasulat pa ang word sa tubapa? Bumasa magkagsumabot. Dili ba, bisan kinsa, nawala. Kasabot mo, bisan kinsa naglapas sa balaod, patyon mas. Ang simple nga pangutana. Wala nun sa tupapa ra. Wala sa tupapa. Sa buhat resides, wala sa tupapa. Tanan. Di ba, ang pangutana, tugas sinuod, na sa tubapa wa? Mabasa man na tuwis man siya. Di ba? Di ba nakadungog ka? Ang nagtuwis sa kamaturan. Unsa man ang kamaturan pulong sa Diyos?
sa buhat refugees, wa may words sa Papa. Karon, tinuodang, wa yung sulat sa Papa niya. Maigo Diyos siya. Di ba? Wala masulat. Wala masulat pa ikaw siya. Ito ka ni isang wala masulat. Sunod pangutana. Klaro kaya na. Karon, ang ko namang gigawa, gin masulat. Ari ko sa laing pangutana, gisgutan mong larawan, nga niingon ka nga, ngano sa Papa, nagtudlo kinapagkulit og larawan. Matod pa sa Exodus, Kapitulo 25, 22, nga si ang Diyos, gisugo kang Moises, gisugo sa Diyos ang Moises sa paggulit og larawan sa Kerubin. Larawan yung gimension ka. Pumunta na, nasayo pang Ginoo, pagsugo, pabuhat ng larawan. Tubag. Para ka to Moises. Dito para. Di ba, nasayo pa ang Diyos? Para mo to, di man to para na to. Di, pumunta na, nasayo pa ang Diyos, wa? Ha? Nasayo pa ang Diyos. Para to si Ruben. Di ba, si ang Ginoo, nasayo pagsugo, wa? Wala sa masayo correct. patag ni Moises. Pero di So, ito baga para sa katawan. Para Karon. ka to 10 commandments. Karon, kay wa man Umasa yung mo sa masayo. sumabot sa Oh, karon. dili to, walay teaching si Moises nga ang katawan. Gipatay 3,000 kay nagkulit og larawan. Karon. Tinuto dili. Dili, mo ang tubang, ari ka nang mutana nun ako noon. 3,000 ang napatay Yan, niya. karon. Itugod din ang pagkulit. Karon gisgot man ka paglapas og Sabado sad, matod pa nimo kaganina. Gisgot ka. Ari sa Biblia sa Latin na Vulgata ang umusahon. Premiso. Ingon diri nga ang gisgotan ri naniuha pagpatay kaniya ang mga Hudiyo ni Kristo kay dili lang gibungkag niya sa Sabado. Pangutana, kini pagbungkag ni Kristo sa Sabado, sa adlaw ng Sabado, nasayop si Kristo ni uwa masayop. Tubag. Pag ingon niya wala ko gabungkag. Di gibungkag niya. Wala. Gibungkag niya ng Sabado. Pangutanan ako si Di, Kristo di ba? Di. Kinsay Nasulat sa Biblia. Kalaban na po ni Kristo. No, nasulat sa Biblia, gibungkag ni Kristo adlaw ng Sabado. Kinsa- Ang pangutana, ano pa po sa Sabado? Nasayop ang Ginoo, tubag. Wala lagi kasulti si Kristo Di ba? Nasuklaro basa. Kinsay istorya ana. Nasulat man, sumala sa Kinsay nasulat. istorya ana. Ang akong pangutana, tubaga, sumala sa nasulat sa Biblia. Time. Okay, so O, di ba? karon, mga higala, natapos ang unang pagpangutanan ni Brother Efren Yap Dilapinia. Aper. Ato sa ato kapatid, karon ato na po dihatan 7 minutes. alang sa pag-depensa. Iyang i-deliver ang pitong kamang utos na iyang i-depensa ang pamahayan American ng niyo po, may Imperyo pasal. nga ang Santo Papa kaaway sa Dios. Imo panahon, Brother Efren Yap de la Piña alang sa pagdepensa sa pamahayag ni Brother Porfirio Sambilad nga ang Santo Papa kaaway sa Dios. 7 minutes. 7 minutes. Okay, sound set? Gamitan siya Salamat kayo, Mr. Moderator, Brad Rudy, sa Evangelist sa Seventh-day Adventist, diri sa Tanhay City, Negros Oriental. So, bago po kong nahuman nga pangutana within 7 minutes sa itong pinanggang at mga former Bible Baptist o born again, yan na SDA. So, bago pa niya sa Seventh-day Adventist. Unya, nga ni Tando siya, nga ang iyang impronto nga proposisyon, tema, nga iyang pamatudan, ang Santo Papa sa Roman Catholic Church, kaaway sa Diyos, kumikan siya mga rason. Ang pangutana, imo ra ba ning haom-haom sa mga bersikulo o nasulat sa Biblia? So, nadugay na niangkon siya diha sa gibasin ko sa buhat refugees nga nagingon sa buhat refugees mga kaigsunan na magtuoy sa kamaturan kaaway sa yawa niya. Nabay word sa Papa diha. Simple kay mga tansya. Nalugay ito ko siya, wala masuwa. Sa ito pa dahil, iyar itong personal opinion, tumutumo na ito sa itong pinanggang katma. So, diyan napita, nalintuwar itong pangatarungan sa itong igsoon. Kunya, sunod, na giyambang gilakbitan, sumasayang 7 minutes affirmative speech. Stand, kung gikopya, kaya sa debate, kanang kopyahon mong hayag yun sa katman, kaya mo manay debating di mo mong basihan sa pagpungutana. Unya, nagisgot siya ang kining may tungod sa larawan niya kay ang Santo Papa nagtuoys pagkulit og larawan wa nasugo sa Santo Papa
iya ni siya wa kay sumpak ni sa balang kasulatan matud bastong pinanggang atma. So akong gi premise sa Exodus kapitulo 25 22 ngang Dios nga labing gamahanan nagsugo ang Moises pagkulit og larawan sa Ruben. Ang pangutana nasayo pa ang Dios ito pagkulit sa larawan pagsugo ni Moises yun siya wala masayo awa na duha ka pangutana mga kigsunan diyan ni hagba na unya lahi mo gini debate ko alit sunod ang adlaw papahulay kay gaminsyon siya kay nagsugo ang Santo Papa sa adlaw ng Sabado nga mo trabaho mo wa siya kabadlong sa to ba iya ni siya wa so mo ni ang punto nga atong gisundan ang pamahayag sa pinanggang atma. Pero akong pangutana sa 1:5:18 nga common kayo gigamit sa Roman Catholic Church nga sa Latin na Vulgata klaro kayo diri kay gibungkag ni Kristo ang adlaw Sabado klaro kayo kay gibungkag naninguhak patay kaniya mga Hudiyo kay gibungkag ning adlaw Sabado. Ang pangutana kining pagbungkag ni Kristo nasayo pa si Kristo niya o wa masayo. So ang iyang tubag ningon siya nga kisay kasulti ana dili pangutana ang nagsulti. Sumala sa Biblia, sumala sa sulat. Nasulat man niya. Si Kristo nasayo pa o dan ningon siya nga awa man ni masayo si Kristo kay musupang sa Kristo no. Sa ato pa sakto ang gibuhat sa Roman Catholic Church nga wa mo dawat sa adlaw ng Sabado kay gibungkag ni Jesus Christ niya giwagtangan nagbiling adlaw ng Sabado o Matthew 12:1-5. So diyan napita ang ibasihan niya na pinaghan diri nga abdan ta sura sa atong cross examine nga na siya mga sugo sa 1:14-15 ang gigamit nga ang Roman Catholic Church walay gugma kaaway si Dios matud pa na iyara nang una-una nga sa 1:14-15 ningon si Kristo si legitis mi mandata mia servata Latina nagkakwak-kwak ni stanay si Tigyo Negros Oriental if you love me obey all my commands kinsa to ni gugma kanako tumana ko mga sugo sa to pa ang simbahang Katoliko sa to pa nakatuma na sugo sa Ginoo nakatuma na niya sa to ba dili kaaway sa Dios perting katuma sa to pa niya ang agalon sara ang agalon kay duha sayop na naglapas sa Santo Papa sa tuis nga maturan Jeremias 23:29 unya kontra sa nagpagapropita sa muna yang gikuan niya simba sa larawan daghan niya mga kani mahitungod sa kuan sa mga balaan mga santos ba 2 minutes last 2 minutes ang kuha na ng punto mga kigsunan. Ang sa tumapawa, kalapas yun kay usar may gitawag o Diyos nga labing gamana. Si Kristo mo ang invisible leader of the church, Kolosas 1:18. Dili makita nga Pangulo. Ang Santo Papa, visible leader of the church. Santo Papa, makita nga Pangulo. Kaning naman ang Santo Papa ni Jesus Christ. Ang unang Santo Papa, siya kusubidro, pero wa may magkitapi ka na. Santo Papa, ang kuhan, nga timana ang mga karero. Juan 21:15-17. Kanang mga karero, muna'y katauhan, Salmo 79:13. Nya, kanang magitiman sa katauhan day, lapas ay na, saa day na. Sama ito pinanggang at bang. Nya, nagtuoy siya na. Nya, kanang pagsimba sa larawan, dili na simba nga adoration. We adore God alone. Ang itawag na veneration, venerare, respect or reverence sa mga imahen, mga larawan, o sa mga balaan. It is permissible and profitable to venerate the images sense of heaven o sa mga balaan. So, ang mga santos, gisimba nga venerasyon. Dili, kuhan, kanya adoration. Kaya para rin nas ginoong adoration. Supreme worship. Asa mabasa na? Nasa Salmo 96. O, niya, 4, 96 verse 4 o Hebreo 12:28, Mateo 4:1. Juan 4:24, ang Diyos simba sa Espiritu sa Baturan. So, dihin na nabita akong iyang ipabarog. Napukling dayon mga kaigsunan. Kaya niangkon na siya nga wala masulat. Nga sa ito Papa, literal, nga iya kaway sa yawa. Kanya, ano pa yung minuto?
So muna nga, ug daghang pa ni mga gikuan kanang images pero ang tema sa 2:15 ikutlo ang nagsupak sa kamatuoran silutan sa Ginoo. Ang igo ini ang atong pinanggagat bang ano man tuis man silutan. Time is up. Okay, salamat Mr. Morito. Okay. Okay. Ano yan usap mga galang interpretasyon gikan sa Seventh-day Adventist ngadto sa CFD, Brother Efren Yap de la Peña. Sige, 7 minutos nga pagpamutana gikan ni Brother Corpero Sabilan of SDA. Ako yatag kaniya ang panahon alang sa mga pangutana ug andam na mutubag si Brother Efren Yap de la Peña. Pangutana. Oh. Direct to the point na akong pangutana. Okay. Mangutana ko kasulatan ko ito. So, ang kunon ba nimo ang first commandment? Simba ang Diyos siya ay alagaran. Amin ka rin. Nas Biblia sa Juan 4:24 ang Dios simbaha sa Espiritu sa kamatuoran. Sa Juan 4:24. So, gitawag na supreme worship. We adore God alone. Kanang serve alone yan ang ngalaga. We adore God alone. Ang Dios sa simbahan nga tinuray. Pag pangalaga ninyong Maria nakasala mo wala. Ang among pagkuha ni Maria, pag-ampo ni Maria, dili na adoration, kundi veneration na. Itawag na special veneration. Special veneration ni nga hyperdulia ba? Pag kuha mo ni Virgen Maria, dili na mo itumba sa Diyos. Ang Diyos labaw mong Virgen Maria. Tubag ang pamunta sa dakong kasayo. So, previous ako sa kumutana. Oo, sige. Sa Salmo 115, himaya ang Diyos siya lamang ang atong kanang siya ang atong pasidunggan. Ikaw lamang Ginoo ang pasidunggan, dili kami. Nya nagpasinungog mo sa simbahan ni Maria. Di ba naman nakasala? Nakasala mo wala? Wagin makasala. Bisag ang tema sa Papa, wa makasala di siya wa. Sakto ang panudlo sa Simbahan Katoliko Romano. Kaya sa Lucas 1:48, from now on, all people will be blessed. So na tanang katawan mo tawag bulahan. Nya kanang blessed sa dictionary, respect or reverence. Sa ato ba, special veneration address to Mary. So katawan mo kadili kay mo dahil ni Virgen Maria nga asa special veneration nga ang si Jesus Christ gituan mo Dios nga matuod Dios ug tawo matuod, iya man niagi na suminto si Virgen Maria ni Kristo. Natubag sa dakong kasayon, dili wa i-label sa Simbahan Katoliko Romano. Pag nga dili kami, dili ikaw, dili si Maria among daygon, kundi iya sa during sa pagsimba. Anong sa pagsimba ninyo, i-appeal man niyo ang ngalan Maria. Nga ingon man Ginoo, dili kami, dili ikaw ang pasidunggan, ikaw lamang Ginoo, glory to glory of God. Kung naa mo sa simbahan, kung naas gawas pwede ka makadayeg og tao. Pero naingon ang Diyos, ingon mga pulong sa Diyos, dili kami ang pasidunggan, ikaw lamang Ginoo. Tuwag. Ang tubag nako nga bahitong ni Virgen Maria di wa i-label sa Roman Catholic Church kay the Roman Catholic Church recognize the three kinds of worship. Three kinds of worship. Number 1, adoration, repedo sa Dios nga God the Father. Nga ang Dios sa simbahon nga tinuray. Unya ang mga balaan mga santos muna yung special kaning respect or reverence or dulia veneration. Ang ikatulo mo ang Virgen Maria special veneration address to Virgin Mary. So mo naghihanay na lahi itong sa Ginoo nga supreme worship. Hinuntanay nga pagampo, wa man ang ingnan mo nga Maria gisimba ka nimo nga labing gamanan ka. Nanulo di Simbahan Katoliko na wa man. Imuha naman ang una. Katulog pangutana. Katulong tubag. Katulog pangutana. Pagbantay Diyos sa akong pangutana. Sige kanang kusog. Kanang kusog hinunat nga pangutana. Pag-ingon nimong si Kristo nakalapas, asay butbuton ni ingon nga Kristo, wala ko gabungkag, ingon ko kagabungkag. Asa rin butbuton ninyong duha si Kristo, ikaw. 1 minute. Wa si Kristo wala mamutbot. 1:5 versikulo 17, wala ako maanyaron sa pagbungkag sa balaod. Mingon po ka na bungkag ni Kristo. Kinsay may gasultig butbut karon ikaw ba o si Kristo? Parehagi men Kristo wa ko mamutbot.
pareha man Jesus Christ. Nga naman, klaro mo sa Biblia. Itong basa, Latina Vulgata, klaro mo ngayon nga gibungkag yung sa mga ni Jesus Christ ang Sabado. Klaro kayo. Busa tungod ni misamot ang pagpaniwa, pagpatay kaniya ni Jesus Christ. Ang mga Hudyo, kaya dili lamang iyang gibungkag ang Sabado. Iyang, si Kristo na, gibungkag sa Sabado. Litra por litra sa Biblia, Latina Vulgata, hubad ni Miseriak. Klaro, pareha Jesus Christ nga gibungkag ang Sabado. Sa ito ba, ang inyong Sabado, wala. Buhagay na. Time. Wala may oras. Oh. Ako naman yung pa. Lagi ang isa sa ribatal, mga higala, pag-eksonan. Isa-isa yun ano. Ang una buhatag ribatal ang CFD, ang sa Iglesia Apostolica Romana, Katolika. So, ato ihatag kanya upat ka mga minutos ni Brother Efrain de la Peña alang sa ribatal na ining nga debate. Imong panahon, Brother Edgar Efrain de la Peña. Okay. Upat ka minutos. Salamat kayo, Mr. Moderator sa ka-evangelist. Yeah, salamat kayo sa imong studio sa radyo dili sa Radyo Cruzada 88.1 FM sa Tanay City, Negros Oriental. Kaduha namong natugi na ni Properio sa lantugi sa SDA nga former Bible Baptist born again. Pero naglantugi mi sa Boulevard Dumaguete. Ito rin si Woodrow Makiling, mga higala niya sa Dumaguete City. Niya kita may kanina o si Brad Kenneth Lariusa o Romeo Tagunon tira Brigadier rin sa itong si Juan Pasiones na recognize po sa mga city. Niya sa isip negative side tigbungkag sa gipabarog sa atong binanggang at pang usa ka debatidor di sa Tanay City ayang ipamatudan nga ang Santo Papa sa Roman Catholic Church kaaway sa Diyos. Yun ang kaaway sa Diyos. Insiminto sa Diyos sa Santo Papa. Muna'y dili mahitabong kaaway. Kay pinagi sa cross-examine ko ganina sa both religious kay nagtuis ang Santo Papa sa kamaturan. Munang kaaway sa Diyos. Ang simple nga pangutana, ginugay-dugay nagtubag na sulat ba iya sa buhat Acts chapter 13 verse 10 nga word sa Santo Papa. So iyang patriling, iyang giliko-liko pero natugan sa Ginoo. Anis ka na itong pinanggagat ba na wala masos sa Papa. So wala. Isa manigo anak. Ang mga laing reliyon nga nagtuis sa kamaturan. Ang kamaturan diha naman ang Iglesia Katolika. Matod pa sa 1 Timoteo 3:15, ang simbahan mo'y haligi o sukuranan sa kamaturan. So sa Iglesia, diha na mo ng Iglesia Katolika. Pero di wata mag-iskot na kayo negative side mo. Yatong sunda na yung pamahayag ganina nga matod pa niya nga sa ang Santa Roman Catholic Church kaaway kalaban sa Dios kay ang iyang amahan methodological sa to pinanggat ba nga naghimo kul larawan ang kasa kanang larawan mga kiigsunan kung mabuhat ang larawan sagrado mabuhat ang Dios na sa Exodus 35 versikulo 31-35 si Bisalel gilamdagan sa Diyos pagkulit o lain-laing klaseng larawan. Unya, unsa mga larawan sa tambalaan, sud sa templo. Ezekiel 41:18-19. Sud sa templo. Ano ni naong sa tao sa kerubin usab anghel forma o batanong leon. Nya, naapoy Santo Niño po sa Biblia, larawan ni Santo Niño. Buhat 4:30-31 sa King James version. So na mga sagradong larawan ng Biblia nagtugan nga ang larawan duha ka klase sacred images o idol objects. Ito yung gimension mga idol objects o Diyos nga larawan. Kaya naman nasa 1 Corinto 8:4 we know that idol son will is something that does not really exist. Ang Diyos nagpresentar ka dili tinuod. Wala gidilis Ginoo. Pero in fact ang Diyos nagpabuhat sagradong larawan. Sagrado suma sa atong ipahayag. Unya mo na nga ang kuwan kining iyang mga negasyon nga ang Santo Papa dautan nagtuis sa kamaturan kay bahito ko sa larawan iyara ng personal opinion kaysa kada tao makahatag ng personal opinion matod pa sa Sirat 3:22 niya sa
Roma 16, 17, 18, matubang San Pablo, mapagbantay ka mo nga ano yung mga tao magwalay sa laing pundo. Ay, Miss Magtuis, maturo. O dihin rapita na tikuka o na hagba ito pinangga at masya pabarong. Dahil salamat, mayong gabi. Naghigayon na, may galan natapos ang rebattal sa CFD. Pinagin ni Brother Efren Yap de la Peña ang tigdipinsa sa pamahayag pagguba sa Santo Papa. Karon usab mga igala ang katapusan nga muhatag og rebattal ang Seventh-day Adventist side ang afirmatibo pinagin ni Brother Porfirio Sambilad sa upat ka mga minutos imo ang panahon Brother Porfirio Sambilad sa rebattal. So, wala gyud siya katumba sa akong ipabarong nga bersikulo kay matud pa niya wala po na nabasa ang opinion kay nato pa sundalo. O be first before to complain, nag-complain pa, ni opinion pa. So, dili Kristohanon basta mo open ka sa balaod sa Ginoo kanang supa ka. Matud pas pulong sa Dios ang akong anak. Ang akong mga anak misukol kanako ang Santo Papa misukol. Wala niya tumana ang akong balaod. Matod pa. Ikabubo ko kanila. Nanguna na ang Diyos, ikabubo yan. Kasuko apan tungod sa mga balaan. Wala niya ipadayon. So, atong mabasa dili igsoon. Kanang pagtuis, kanang imong kawaton, matod pa ang magadugang-dugangan ang katalagman. Gikuha sa Santo Papa, kanang Exodo 31, versikulo 14. Yun sa pagkuha, ang magakuha, pinadayag 22, versikulo 18, nag-ingon, ang magakuha, ining libruha, kuhaan, iyan kahoy sa kinabot. Patay yun, Santo Papa. Nga naman, siya may naningkamot pagkuha sa balaod sa Ginoo, pag-ingos Ginoo, dili ka magtrabaho sa adlaw Sabado, sa oras magtrabaho ka, patyon ka sa Ginoo, the Lord is not a liar. Pag-ingon final na judgment sa Ginoo, inigbalik ni Kristo dili tapat yun sa pagkakaroon. Apan inigbalik ting kagol atong kalag sa impierno kay ang Dios dili man bakakon. Sa 14 igsoon atong mabasa diri. Wala ni giwalis mga pare, mga pastor kay wala sila nahigugma sa ilang mga membro. Ganahan sila mga matay ilang mga membro, wala sila pagmahal sila mga membro igsoon. Kinahanglan nga tamdo ninyo adlaw igpapawalay kay kini gibalaan kaninyo gibalaan dili magbalaan niya kinahanglan patyon. The final judgment, judgment pero wala parang inigbalik ng ito. Adto matingkagol atong kamatayon sikan dit ang iyang giingon. Ang nagtrabaho sa adlaw igpapawalay puhon gayud patyon gayud. Matod pre. Watan ninyo ang inyong bulaton sulod sa unong kadlaw. Apan ang ikapitong adlaw pahulay balaan gigahin kini alang kanako para sa Ginoo. Patyon ang nagtrabaho niya ng adlaw. Kinahanglan tamdon kini sa katawan kay kini usaman katimaan kasabutan nga dili mausab. Matud pa sa akong amigo Domingo na nausab gibungkag ni Kristo. Everlasting agreement. Patyon. Wala'y katapusan nga agreement. Matod pa sa 16 ang 15 igsoon. O 16. Kinahanglan tamdon kini sa katawan kay kini usama katimaan kasabutan nga dili mausab. Ever forever ang sabot. That is kadabang kubinan sa Ginoo. Mapatyon dia ang nagtrabaho sa adlaw sa gibalitad sa Santo Papa, gipatrabaho ang tao, gibalhin o Domingo. Perting balitad. Ay, Miss Up. So, salamat sa Ginoo nga. Wala siya katumba aning bersikulo. So, mga matay pa. Brad. O mga to, mga higala, mga igsunan, ang debate din sa 18.1 Radio Cruzada. Sa duha ka mga pundok na mao ang Seventh-day Adventist Church o ang Iglesia Katolika Apostolika Romana nga agi ni Brother Efren Yap de la Peña. So, ang inyo nadunggan, mga kaigsunan, kamo na magtimbang-timbang, kamo maghukom o kinsa ang nagatug-an o tinuod, kinsa ang nagapamaka. Nasa inyo.
Sunod pa na yung mga igala, ato na yung final, ato na yung imo nga regular sa matag Domingo mga igala, mahimo magsugod na ta sa alas 2 sa hapon sa matag Domingo. Giabi-abi na mo ang tanan nga mga kaiglesiyahan, nga mga Kristohanon nga nagaangkon nga kami ang tinuod, inyo ang tinuod, o kini mo itinuod. So din ito pamahayag lamang mga igala, ipamahayag ninyo din sa 88.1 Radio Cruzada ang atong estasyon nga nagdala sa mga kinintingog sa kamaturan. Wala na yung panahon, mga igala, sa ngalalang sa atong General Station Manager Mampini Flores, Washington, o sa atong program director, Brother Ewart Innocentes, sa Picas Lawat, atong technician sa Master Control, Brother Eldrin Repuho, kininyo ubos nga alagad nga mao'y nagsilbing moderator sa duha ka ng debate. Brother Ronnie Paborial, umanusan sa atong mga kamanan, may gabi ka ninyo, o ang Diyos magapanlangit ka na ito matanan. Thank you. Okay, selamat Brad. Selamat ya Evangelist. Albert? Indot. Sa okay ra, Brad. Renato, rason ang kurason ayaw di nga pila. Oh, way problema na. Nada na. Nada.